Hello mga bay, mayong buntag udto hapon, palis ninyo gihang tanan. Magandang umaga, tanghali hapon. Hello. Andito na naman ako ulit sa bahay ni Bay Ophelia. Hindi Ayan. kap in the house. Naana po, na-invite na sad mi diri. O diara mo mga pagkaon mga bay, mga unta, magpalaway mi ha. Sorry. Isda nga pinirito. Ya, dugo-dugo. Sinugba, nagsugba mi ya, dinuguan. Ya nami malupit na sawsawan. Malupit bidyahi kay na. Naami diri kuan kanang isa ni Jill, pagkuha itong manok, Jill. Lamig ito. Shanghai. Oh, bagwa litson lang, na litson manok sila unya na nangka nga tinunuan. Ya api lang Kinilaw hinog na. Oh, kinilaw. Ulam ni. Api lang hinog. Ambot lang eh. Apil. Kinilaw daw Jill. nga nangka mga bay Oo, na. manok, Jill. Api lang hinog. Hmm? Ali na dong, ikaw dong. Nya, mga unta mga bay. Dara sila oh. Oh, dari tinindugay may maraming na mista ani. Mga on daw kakain daw kami sa labas. Sa labas ng bahay ba. Nya, mga on ta ninyo. Nakalaag na sad ko diri. Dadaan ito ka na. Niluan diri mga bay no, niluan diri bay no. Jabar. Muna ba na imong juice lang ka? Ikuha na yung baso. Ayaw, iyapin na dahil basig. Ilain na yung baso. Tumatong bangko. Ikuha ng duha. Jill. Tinawag na itong kuha ni Ate. Dinukuhan. Sabi niyo magsili na. Oh. Ay, mga bahay, nagkaon na nga onis gawas sa balay. O, pangagdag na, Jill. Yan ang hingit sila ito ba para maglaway sila. Put Anthony. Luto po ito ha. Sudani mo ka na. Manok dadal. Niyo kimitirigan niya kay na ay playground dito ay. Manok Jill. Ipanto tamo niya. Manok ba? Karoon pa kung ilaw nga lang ka. Mula kag kinsa yung anong pilay ba? Nakikita ang dilidangan anong pilay. Korean? Yan, nagkila yung mga Korean. Mau ba? Na-street, oh. Jill. Ang Korean ba kay ana araba? Street, manggod anak. Puso din kilay, Jill. Eh, manok biyo, ali. Ulam nilang manok ba? Naud na ko ang... Basta may tanglad, ilang Uy, nga. ang dada di sila lang mas. Yun na raw, Kami ano? lang ng mas. Ano? Kami ang dinuguan. Basa bata no, dili-hili ko sa pa. Here. Wolf frito, dry yung sudan ko, pangaon na sa bawin. Malagi. Bawagan ako na makutan mi, bawagan ako, sus. Pangaon. Mukaon ka di. Yung ba ito ba eh? Mukaon ka di. Sasapa. Pangaon ta mga boys. Yung ba ito ba eh? Sudah ni kaon na yung kadok. No, sure kayo. Diretso na. Mukaon ka di. Matang mista ba? Kaon daw, may mudak ko. Lamig sa dampuan. Langka. Ito na, nabutag sila. Asaw Lipin! Kamanok mo na. Apinas manok. Bamot sa manok, Jill. Lami mong dinuguan tinong. Bisag dugay na ba? Wag ilang sa. Yan yung secret. Anino? Amo na, pinigduhan na kayo. Ang uban nga. Bisag friend lang sa man. Lang sa lang niluguan. ng buhayo. Bay, kacang pa ng kuan. Ang birthday sa kuan na. Mula yung ni ate. Nga, dugay na daw niya. Okay po kayo. Yung naman sa freezer. Kung sa man ma? Ang ako lang mo, karang mag-food shopping ni Bay. Every weekend, usa, di magpakaluto. Pila pa na kabuhan, usa na kumaluto, Bay. Kaya ako lang na kaon. Mula niya. Weekends na nga di doaw niya ate. Domingo, Sabado. Ano? Hindi mo sa siya. Ano na yun? Hama inyo ti, Cebu City, gini nyo ti? Sipo, di, drama. Tagong gagayod. Inyo na sa Tugalingon. Oo. Balay? Kaya ito mga tao, Bay. Ay.
May wala problema sa renta-renta ba? Renti tubig yan, problema ko, inadaw-adlaw. Wala. Ano na, kakamot ni mo, be? Wa. Ito, no. Ano, duwa na ba mo? Vitamins na to. Ha? Lami no, vitamins. Mao gyud. Ito, ano na? Ngaon tali niyo. Yan, kung lahat na sa putiri. Galang ko sa standby di ka ano araw urasa te ayahay di iinit dito. Nangin. Mo na galang ko magtagpuan ng ambiya o mag-guard ka na mag-fix dito. Ang manok diri ba di nila hinuan ang kuano tiyan. Nga ay nani ba? Kay inyo Kanang dito. tutugat. Inyo dito na. Kuan sig ngani na. Bay limpyo na mga ito bay. Limpyo na lagi. Kung ka mabalik ka sa grocery. Wa na may nani. Wa na limpyo na kayo. Imo ra. Wala hugasan niyo. Wasa na lang yung Dili nga apil man nila. boy ka sa mga foreigner. Allergic ka na sa something. Galing mga laman loob na siya. Asa mo to sila bay? Mo na to? Na. Nagagmay kaon. Hindi. Oman sila sa lida bay. Kinilit man sa lida. May video. Wala ba tag-iya na Robin andi? O gawas man ako. Private na siya. Private property. Tabi sa bana kana sa balaya. Kailangan man tungod. Cute sa iba ang balay.
Kaon ka, Jill. Kaon ba? Huwag na. Ilabay sa basura yung kuan buko-buko. Ilabay ito sa basura ha. Kaon na, Jill. Sud na ka? Ay, kami ay. Ha? Ikaw ganahan na. Yan kami sige inom. Yawa. For season na. Jill, lamig mo na, Jill. Oh, angan jud ka. Naikik nga to. Gusto ka? Lamig, no? Kuha. Unta kaon. Unta. Lama. Naikik nga to, Jill. Isa. Naikik. Goldilocks. Yay! Goldilocks. Aman. Kaon sa pag ikaw magkaon. Wala. Ay, pero kung magkaon pa ka. Ay. Yung buldi lagi boy ang tato. Tagtaon na, Seb. Pero mukhaon ako. Magkaon sa diya. Mawa. Yan, umali mo kaon. Dua-dua ka din. Kaon na sa cupcake. Na, dili mo basura ang bukog. Isa lang kaputsara. So kaluwag sara. Give me one. Ano ka na sa tunog? Ano mo? Ganun na yung panit akong ganun. Panit. Ah, kanyo. Oh. Nanang ay, kinanay panit oy. Ah, okay na na eh. Kaya nung baguluto, ano ba, ang sabaw, lamig ka Ayun, ayo. kanang init-init pa ba? Maangka ang sabaw oy. Bayo mo kang Kami kaon. lagi ba sa Gabay. init? Naro, katuwa ang gagawin ko. Hindi ko balain. Ah? Sabaw. Sakuan. Asa? Lami gani og init. Iinit pa. Kanang init ba nang bago yung palit? Asa ni kinilaw? Pagkatuo sa kong ipalitan, mas lamig to yung kanil. Tamis lang. Kapilon din yung hinog na. Siguro. Ya po, plakan di ako mga animal. Ah, di ato eh, hapon na. Sisihan ni mama ay. Bilang. Kasi Biyag. yung puti kay kabay. Biyag. Ako dali lagi po itong mga bay na. Gagawa ka ba? Daawa o. Ako, ano, muna yung kulor mag-abot. Hmm. Wala po ako ba? Ang rilaw na lang puti. Ay, tabunan sa rilaw. Ikaw no? Grabe ka. Init dili. Dito? Dalan tayo muli dagat. Kani mo gi ano? Na, masamot na kanta. Uy, nindot kayo dito sa maktan yung taon ba yung dagat? Ang Ano, ang agad? gani mate ang gamala ka mo ugat ko. Sa una dili na U-turn sa una. Hindi mo sa mga Kuha na dia. Kung sa man to eh. Pero dili pa nga na kamahal ang entrance ka 200 ang entrance. kung weekends, kung dili, 150 na lang ito. Katong dili pa na ang kanang U-turn bago lang na ang dili sa nilang ngan suti. Ngan nalimot ko. Lahi di nga sa una. Oh, lahi niya. Kato sa una, hindi to kay naay zip line bitaw way. Oh? Oh, niya sila zip line ba nindot kaayo niya. Nakasa kuan. Nakasa dagat bitaw. Indot. Pero naman siya mga Mga rides. So, naasad na. Pero ano lang zip line. Mo ugat dito tinan ni ani mo ugat ang kamama kay murag ringoing. Kay mga kuan man Gawas, nila, mga gawas. kanang hago ba, Mga hardworking. mga hardworking. Mao na timaan sa mga mga hardworking. pugihan. Niya ba sa una ang entrance ba to murag 80 o 70 ba to? Ilang kabuk bay, pwede na mong daghana ba sa akong nabaylan ato bakasyon sa kwarto. Mga almost 5,000. Kay usa may kakausyungan. Oh, dito sa Nindot og sa kuan city. gani. Kay dagani, kanang daghan nindot. Nya ako may agaw, ako maiyaan. Usa gyud may kakasyungan kan kausyong ng bus ba. Ikaw di na madabo eh. Hindi mo ang punon mo tanan. Ang libre naman na. Atong January, kaya uli mo pa atong January, sinulog. Pero nangatto may, mo na nyutsaw na. Kung January, ngatto may, ako lang mga classmate, ako mga kauban. Nindot ay. Kaya mahal ka eh. Nya ilang din ang Pulihan naman sa gihutan playground. yung balas na puti. Yeah, di man na puti, di Di man man na na puti, di balas.
Kung magputi, ali na ka diri na sa buko. Island. O padung na ngadto. Pero sa mual-bual, sa alcohol, padung ngadto sa may puti gid ang mabalas. Ganahan ko sa mual-bual. Kaya every time gumuli ko ba, kami tayo mga ligo sa may dagat. Sila yung dagat ba? Oo. So, ayan yun. Kasi ngayon. Kato sang atong paguli na to itong gano'n, ako sa sila gida sa alcohol, di na kung gana, di pati. Nindot nilang dagat, pero bay, before ka makaadto sa ilang kuan yun, sa ilang baybayon, munaog pa ka agdan. Hala? Oh, ya, batuon. Ya, ako mama, maglisod ako mama. Dili bati kayo. Pero ang ako yung ganahan so far. Sige lang, sige lang. Pwede naman maglumpong diya. Ang hindot yung bay, mual-bual bay, kanindot bay. Wala mga ligo ka, may dagat bay, dadun di ka bay. Yes, sure. Puon. Kaya labi na akong bana bay, puon bay, Mamiga? ligot ang dagat. Laag na to na. Kaya ang plano na ko lagi kaning taboylan. Kaya bag-uron sa buka sa taboylan, kaya white sunset. Muna ko plano unta. Nindot biya matubol kay 100 plus sa plate. Kasi 100 wait. Ang plate. 500 wait. Migran doon. Supercut. Nakuan ba? Nag-promo ba? 120 so to? Naunsa mo na nakuan. Kana sa yung regular na barko, abot pa ka uma. Adi ay abot ka na yun. Kahapon ulit mo ka. Unsa man ang Dili po ba daw agi? Shortcut ba? kung tabay, ato tabay, bakasyon tabay. Kuya. Ako na ko klase sa Ano kalaag ta anang buho o sana Chocolate Hills? art. Sa Kapila pala na may diya? balik ba kaya kung ba naganahan mo na. Mo katulog may balik dia katulog. Nindot ba? Nindot personal? Kung ba naganahan kay peaceful din ang mga ambot lang karon na. Nindot ang mga Ambot lang kay sa una nindot pang ito niya ang mga tao. Kana titong kanang honest, kanang helpful, then karong daghan ng mga mo lagi ako wala mo kabalo karon kung maayo pa ba kay ano kay katong kami bay sa kuan na ito sa Bohol Beach Club nagstay unya nag-inom mi sa gawas then nalimtan ang wallet sa kumbana man niya wala ulit eh. oh pag so niuli namin sa ni balik namin sa mong room niya nalimtan niya ibalik niya adto sa table nalang gyapon bay wa na wa Wala kanindot no? wa pero dili pa to sa kuan Na. ay na lang usa ka 1 minute lang ba wag ta na Wa na na. Huwag tayo Bayaan ang na. lamisa, wa na. so ngadto bilibal gyud ako Say, unayon pa ka sa mga staff. oh unya sad ang mga kuan sa gabi ka kabog nimo sa tagbilaran mo dili kay sila maanis kay ba mo dili bitan mo nigo o kaya bitong tan-on nila na ifani dali igun o sa anak-anak ito Sila mo wala mao gid ang mao ang price maura gyud no anak Hindi ito sila magpatong. amo lang kakaroon pareho pa ba wa na mo ko kabalik bay lasang bay 2015 man yata to Bisan pa rin ni Roy, mau bipo ng panginabuhi tao. mao Basta nila una-unaon. mao gyud tuol nag kwartahan Kwartahan na kay dili nang inabuhi gid po din tao. tuol sila wa dollar ni anak ito Unya, musubot rin ang mga siyon sa imong banang diri na siyang stay. So, ang pamilya niya, bay dili na maputi pero una sila pagkaalam bay Oo ba? mo anak ano bang, siyempre, mingawon, no? Pwede rin magbalik-balik ato. oo Pwede rin sa sila. kay America citizen naman sa Pero nadjud may papel dito nga, fill-upan, diri na mo sa Pinas. Oh, kung man. no wala Basta pwede rin o pwede kang balik magbalik-balik. basta na importante na kay passport Oo. Pang expire, no? mao ra gina kay kung American ka anytime ang American man good ang Ano sa nagisi na? Ah, ano may mga bato ni sa nagititahi?
Naunsan mo, nakikita na yung panty. Balik Ayaw pala bigyan. Wala pangitaan ko tunis. Sa dahil di ba magklaro, Jill? Ilit lang ka, Jill. Ang ganda sa dress, Jill. May tapaigo to Jill. Niya, kuwan ba ka ng... Siya, ni... Hinay lang do. Kanang... Kung America citizen ka, dapat 1 year ra ka mustingan ni sa Pinas. Pilipinas. Balik ka. Oo. Oh, Balik ka. wala na. 1 year bakasyon. Oo. Tag-asa po niyo bakasyon no, sa katuig. Kung green card ra ka, muna balik sa ka every 6 months. Oh, iya ka nang kuan 1 year. Saan naman na siya? Citizen American, na oh, ito. citizen na ka. Oo. Aka nang green card, padung pa na. Oh, green card, dili juga kastingan na undugay or kuan. Kailangan balik juga before 6 months. Kaya kung dili, abandon man na imong green card, di na ka Wala. kabalik. di na. Oo. Kaya ako, kay nagdual man ko bay. Oo. O, ako, nagdual man ko. Muna, makastay ko dugay sa dili sa Pilipinas. Kay dual Stay sa man ko. Gagugay sa kuan, US. Nindot lang yan. Oh, munindot yung mga citizen ng kabay. Kaya bisan asa na lang ka ato. Wala, di na ka kailangan visa. Pero mahal kayo mag-papers ano. O libre ra sa gobyerno dito. Bayad yun no? Bayad na mo, $800. Da, kadako ko di no? Wala ako, ra kayo, citizen naman ako. Murag, usa, 40,000 po kayo diri no? Mga unta mga bay, di apay daghan. Sos, kung doon lang mo diri, pamangitan ta mo. Di apay daghan ni taon diri oh. Wala. Hantod na ni ugma sudan ni mo bay. Ako rin padali lang ba yun? Kunya imo ang sudan oh. Imo anak ba di mo kaon eh? Dili lang ko ang bay. Patilawan ang Ah, pagkaon di na to. yun na bay. Usa may yung Ang kaon. katura kong anak na maring, mao to, kaon to Pilipino, kay Pilipino man to. Ah. Dayon ang masuway kaon dinugo. Sa reaction. Imo ba Ay na na lang ba? kay. Aw, nasamot na to. Imo ba na masuway dinuguan? Balot pa kaon na. Ina nga. Liki, Oo. liki ka ayo ba, maglisod ko pagkaon ang nila. Ina dili ka Pinoy kung di ka magbalot. Mao. Nanan mo kaon ka balot. Mailan mo na sila, mailan mo, anam lang, anam rin akong anak na akong yanggin na, Oo. ma, ang Pilipino mo kaon, kailangan na ito kutsara ko no. Pero ang mga foreigner, tinidor agit. Tinidor gyud. O kanang knife. Okay, diet na Kaya, sila. ang Pilipino, kailangan ito kutsara, kaya madag ko kay kaon. Inangan ko sa idag ko kaon ita. Kaya dag ko kunog kaon. Ina mo anak ko mahimo lang pala ang among kuan. Oo. Among kutsara. Uy, kaata, wa, di na gin, wa, di na to. Ay di na tumari hapon na manggod. Binuang kay ko nila ba? Di na tumari. Eh, baan ta sila ba? Ako okay ra ko, basta gastuon lang nila sa tarong ilang bisyo bitaw. Oh, pero Kaya bisyo. manuyupay ito, nagkoy ang ko. Tama sila ko ikagaw. Ayaw bayri tanan. Kay kuan. Kay mo balik dito sila kay namo na sila ipaulong. Unsa man ni? Una na to sila kaon, wala man na malik. Di ari na ko magpay-pay ko kay langaw. Di apay daghan mga bay. Nahala mga unta oy nakalaag na sa budiri kay ni pahatod mag-utro si Bay Ophelia o kuan. Puto cheese o katong chocolate cups. Ganahan man sila. So mo ni nga nakabalik na sad ko diri. Niya pay daghan ay mga unta. Sus Ginoo kung doo lang mo ba. Lami kayo ang dinuguan, lami kay muluto si ate. Isuon ni Bay Ophelia ba kay nagtinda man tug kuan. Kantin. Naman siya kananan. Oh, mo ni ang balay nila oh. Ang kantidad ani mga bay is 3 point something million. No? Dayon napay dagha mga bakanti diri oh. Mga bakanting lote. Naidaghang balay. Naalang kay kwarta, makapalit jud kag balay. Sampay payan inday kay langaw. Dira ang palibot. Dira ang palibot diri mga bay oh. Nindot siya kay na siya garage. Garahian sa sakyanan. Yan, apay daghan ditong bakanti. Apay mga balay diri oh. Oh my God, silaw.
nindot siya. Uy, dako ni siya 100. Pila ni ti 121 square meter? Murag mo to ingon ni Pilya ganyan. Ano si ate ay lami kay timpla sa iyang dinuguan. Siya po'y gatimpla tong primerong anhina ko, lami siyang timpla. Ano biti mong kananan ti kay mong atuon? Ay, sa Birama at man sa Pitero. Sa Birama? Oo. O sa Birama daw ba ang kananan ni ate at bang sa Pitron. Lami siya mo timpla. Oo. Bako nga Pitron sa Cebu City na tino. Cebu City. Oo, padong sa Guadalupe. Nakana mi diha sa langob sa Guadalupe na. Magian ninyo. Magian na mo inyo. Diya mi nakaana. Nanagkot ni sa kon langob sa Guadalupe. Langob sa Guadalupe. Kano sa? Atong pag-ani ginang Cebu. Oo, kita bitaw ko ato maglang. Wala, sige, umana. Tapos na kaming kumain sa labas mga bay, so Bye-bye. ligpitin na mo sa suod. Sabay, pilya. Ang taon, mga higala sa kawanangan. Salamat kayo sa inyong mga pag-invite ha. Sige, invite lang mo diya. Basta na ako'y time. Manhaon dyan mo. Sag-asa pa man mo diri sa sulok sa Cebu. Manhaon ta mo para makapasalamat po ko ninyo in person. O makahag po ko ninyo in person. And that's all. Gara po siya, no? Wala, gimingaw ko sa kong expression. Gara po siya, no? Napay sausawan. Lamira ba kayo ang sausawan, boys? Sino bang isda? Nagsugba, mi diri. Pag abot na mo. Uy, nagsugba. Asa na itong suba ng butang ni ate? O, tora. Tora, masugbaan. Ang cute ka ayo. Nagsugba sa mig isda. So, mo to. Yeah, tuwa akong anghel dito siya, may akong kuyog, akong little me. Sira akong kuyog karon kay may duha ka boys, bili lang usa. Kay para usara pud akong lantawon sa mata bagay ug kuyog silang tulo sus. Aha na akong mata pa doong. Liraw-liraw nagmayo. Pinangita og asa na sila. Daghang salamat mga boys. Sa liluan tay ko karon. Okay? Yara, nagbuga-buga taglangaw ba kay mukisan niya ito pagkaon. Sa sud, way lang ang sud mo bay. Naasad no? Awa? Ay, kana lang makasulod bitaw bay. Oo, kanang musunod nimo kani abis pultahan. Hindi nila masira ang pultahan kana. Oo, mao bitaw. Pero ako manimpat yun bay. Ah, napa ni baga? Awa na kaayo. Sige, dinila mi kuto. Bye-bye. See you on my next video. Salamat kay Biophilia sa pag-invite. Oga. Kinsa pa diya mag-invite? Hala, sige, invite talaga ko niyo. Okay na na. Basta na ako'y time. Haon, dyan mo. Kay busy po kayo ang ginabuhi taon ni Inday, no? Ay, ginabuhi lagi ta ini para sa mga bata. O, daghang salamat. Laban lang ta mga bay. Bay, mo Oh. gingon bay pag busy ka, that means pag-receive ka ayo na bay. Oh, pag busy, it means basko gimong lawas. Salamat sa Ginoo. Daghang salamat. Bye-bye.